Ayun, lagi. Wala, nagkatawa ko sa kanang kuan sa Selo si JM sa DC. palibot. Pero mo siya maginapi. Ito highlights. JM sa DC. Nangangin kita sila ko yung pasugong. Ay, sige. Sila Buto mesa kasi JM na. Klaro kayo no. Namatay! Ang mga kipatay! Natinong-tinong-day ka na bro. Pinalagting. Di na siya kasi nakakita. Nailhan ang mga estudyante na ano iba no? Oh, karon di ko lang na di. Asi. Karon di ko lang na. Ano pa? Sige. Year 2024. Sige. 2024 ni. Malay ginag-glow basta kuan ba inspire na mga. As in. Salamat sa